May adlaw sa tanan mga kaigsunan, karon ang ika-18 nga Domingo sa ordinaryo nga kalendaryo sa atong simbahan. Niya karon pong Domingo mao'y kapistahan ni Saint John Mary Vianney, ang patron sa mga kaparian. So, kumanindot kayo mga igsuon kung atong i-appeal ang mga pari sa pagampo tungod kay gisaulog ang kapistahan ni San Juan Mary Vianney, ang patron sa mga kaparian. Manindot kayo ang atong Ebanghelyo karon maigsoon sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 6, verses 24 up to 35. Diya sa atong simbahang Katoliko, doon na kita'y gitawag nga Social Action Ministry. Unya, usa sa mga buluhaton sa Social Action Ministry, kanang magtabang sa mga tao nga ilabi na nga nabiktima sa mga kalamidad. Muna nga in terms of mga relief, mga pagkaon, mga bugas, mga canned goods, usa ka na sa itabang sa simbahan. Muna nga, bibo kay ang simbahan. Ilabi na panahon sa kalamidad tungod kay daghan ang mga tao nga moadto dito sa simbahang Katoliko aron sa pagpangayo sa bugas, pagpangayo sa mga sanina, ug uban pa tungod kay lagi daghan na apektuhan sa kalamidad. So ikakalipay ka na sa simbahan. Pero kung mahuman na ang kalamidad, ang simbahan na pod mo'y manawagan ngadto sa mga tao aron nga moadto sa simbahan aron sa pagsimba. Gamay ra kayo ang mutubag ni ana. Gamay ra manimba, unya malimot sila niadtong mga butang nga gihatag sa simbahan nga mga material nga mga butang. Ako lang gisulti magigsuon tungod kay mausab ka na ang nasinati sa atong Ginoong Kristo kung atong basihan karon dinhi sa atong Ebanghelyo. Ang atong Ginoong Hesus nakasinati niya naton kay in the previous chapter sa Ebanghelyo ni San Juan, iyang gipakaon ang 5,000 ka mga tawo nga gigutom. Unya dili lang 5,000, more than 5,000 kay lakipan ang mga babae ug mga bata. Gipanggutom sila ug gipakaon kanan ni Hesus ug nagabusog sila ug daghan pa gani ang sobra, pila ka basket, 12 ka basket ang sobra sa maong pagkaon. Ug mainungdan nga ang mga tawo nagsunod-sunod kang Hesus, nangita sila kang Hesus aron sa pagpangayo sa mga butang nga ilang gikinahanglan, material, mga pagkaon alang kanila. Busa, matupad sa atong Ebanghelyo dinhi, sa dihang nakaplagan na nila si Hesus dito sa tabok sa lanaw, nangutana ang mga tao magtutudlo, kano sa paman miabot dinhi. Og si Hesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaon man kamo sa pan, og nangabusog, og dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong gihimo. So naklaro ni Hesus nga ang pagsunod-sunod sa mga tao kaniya, dili tungod sa iyang teaching, dili tungod kay nasabtan sa mga tao ang gihimo niya nga milagro, kundi nagsunod-sunod ang mga tao ngadto kaniya tungod kay nangayo sila og pagkaon. Ilang gipangayo ang ilang panginahanglan nga mga material. Busa, mingon si Hesus ngadto kanila, ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. So gipatasaan sa atong Ginoong Hesus ang ilang mga longing, ang ilang mga panginahanglan. Tinuod nanginahanglan kita sa mga pagkaon kalibutanon. Nanginahanglan kita sa mga material nga mga butang. Apan ang atong Ginoong Hesus karon nagsulti kanato, mas pangitaon nato ang mga pagkaon nga dili madunot, ang mga butang nga dili madunot, ug matupad niya dinhi, ang anak sa tao lamang ang makahatag kaninyo ni ana. Usa kini ka manindot nga mensahe alang kanato kay ang kalibutan karon mga igsoon. Puno kayo sa kabisi sa trabaho. Mangutana kita nganong busy man ta kay sa tanan? Nganong gadali ang tao? Nganong daghan kayong buluhaton ang mga tao? It's because preoccupied kita sa mga butang nga atong nagikinahanglan. Kwarta, bandi, property, sa atong business ug uban pa, which is good. Mga maayo kana sila. Apan matupad sa atong Ginoong Hesus, nalimtan nato ang mas labaw pa ni ana, ang mga butang nga makahatag kanato sa kinabuhing walay katapusan.
ilabi na sa pan sa kinabuhi. Ug matupan ni Hesus dinhi sa atong ebanghelyo, ang pan nga gihatag sa Dios mao katong nanaog gikan sa langit ug naghatag sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug walay lain nga nanaog gikan sa langit mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, importante ang Santos nga Misa. Samtang ang mga tao nangadto sa simbahan kay nangayo og mga pagkaon, mga dilata, mga sanina panahon sa kalamidad. Apan dili nato limtan nga moadto kita sa simbahan kay mangayo kita sa pan nga naghatag sa kinabuhi nga walay katapusan. Nga mao'y atong ginakaon panahon sa Santos nga Misa diha sa atong pagpakalawat nga mao mismo ang lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Mingon ang atong Ginoo kaniadto, gitagaan kamo ni Moises og pan ang mana dito sa deserto. Pero human niyo og kaon, nangamatay lang mangyapon kamo. Nangabusog kamo kadiyot, apan gigutom kamo pagbalik og nangamatay. Apan si Jesus mingon, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili gayud gutumon, ang mutuo kanako dili gayud uhawon. Kinsa katong moadto sa Dios, mukaon sa pan pinaagi sa santos nga Eucharistia, nga diin kita nagakaon sa iyang lawas, nagainom sa iyang dugo, mao kini ang saad sa atong Ginoong Hesukristo. Nga tagaan kita sa kinabuhi nga walay katapusan, ug dili na kita gutumon, ug dili na kita uhawon. Mga igsoon, maay kini nga balita, magpadayon kita sa pagkuha sa mga butang nga gikinahanglan sa atong panglawas, gikinahanglan kanato paeskwela sa mga bata, paghatag sa ilang mga senina, sa ilang mga balon, grabe ang atong trabaho. Apan dili nato limtan ang gisulti sa atong Ginoo. Nga pangitao nato ug hupngan nato ang mga butang nga dili madunot, ang mga pagkaon nga dili madunot, o kini nga pagkaon walay lain kundi ang iyang lawas, kay siya ang pan na naghatag sa atong kinabuhi. Ug ato kanang gisiliber sa panahon sa Santos nga Misa. Hinaot nga makahatag kini kanyog inspirasyon diya sa inyong kinabuhi aron mas mahigugma pa kamo sa pagsaulog sa Santos nga Misa nga atong himuon matag Domingo. Makahatag kini kanato og kadasig sa atong kinabuhi, and hopefully makahatag usab og kalipay dili lang kanato kundi sa tibok simbahan. Ang buntag kanato, God bless. Amen kanatong tanan.